Pero pag naman naghilak, nauli na pud ko. Nakaubo na pag dali. Harap pang nadawat. Hi guys! Masong adlaw yung taran. Karong adlaw di agahapon ko sa ila Florami. Kaya ning tabang ko og bantay ni Dalton. Kaniha naghigda-higda ako. Nakatuog po kog maridyo unsa. Pag matara nating ako kay day nangabot mga bisita. Taga Davao. Mga fans ni Florami Buhulana, mga kagahi. Naawa ko kay nagbilangkad na bagay siguro ito na tuog. Di pa ko muli sa family house. Are pa ko sa ila Florami kay mutabang ko og bantay ni Dalton. Kaya nakabuntag si Queen ni may mubantay. Nja. Ini kagabi kaming duha ni Mama Julie. Gabi das Mama Ali po daari. Nja ning uli na si Zaganiha kay tarong napay kauban si nanay og tatay dito sa family house. Si Mama Ali mag-uupot si Zog na si Daari karunay. Kay magnaan si Zag nanay basig mao pa'y magliak-liak sa kusina nga sakit nagtuhod mao nang muuli siya karong siya magdigamo. Nalingaw ko dari nagbantay ni Dalton ganahan ko kay ning ana danahe si Florami guys ato siyang tabangan og ampo nga pohon inaghuman sa isang surgery maka-recover siya og dali kay di lagi lalim ning kuan. Inahanatan sa malado sa anak mingaw gad nang ingana sa una gali katong na nagbantay ko sa ang pagumangken sa ning ulin ako sa Bohol kay dito man sila sa Manila naghilak gali ko kay mingaw maarad na ta sa bata bisag di atong anak mingawon gad ta nga naman ko mingawon ko kay hilig jud ko og bata guys kay baw ba mo nga agahang gibantasan nga bata unsi ka buok daghan ka adto tagadahan ay ko magbantay og bata kay ang kuya sa una namin siya magsadyo. Hindi kita pang anak sunod-sunod. Nakatabang pagubantay. Nakatabang pagubantay lagi sa mga anak sang isuon. Ganahan pa kumubantay ng Dalton kaya ang Florami ako man kuno ikaduhang inahan. Nangisi-ngisi si Dalton karon kay ningare magizang tita Iban manghud ni Undoy. Kuan pud do kanang nay bagong nanganak sunod og panganak ni Florami. Gipasuso si Dalton. Kahapon ako nagpatuog ng Dalton. Kuan siya karang nay manghawd ang daghan. Manghawd og suso. Unsa kani ang suso kay wa man ni sud. Oro to guys atong tabangan og ampo si Florami. Pero kahibaw ko nga di si Florami pasagdan sa Ginoo. Agahang las nga vlog gabi nagkuan ko radto naghigwaes. Kay kaya lagi problema nga ning abot sa ang kinabuhi. Ingani mo din ng tao, di man nahibawan nga na pinakalit nga problema. Alam mo mong istoryahan ug unsa jud ang gihilakan. Aga ba naglibog naman kay abi nila og kanang nay kami si Limuel ba nagbuwag. Pero kami si Limuel guys wa mi nagbuwag. Okay kaadyo among relasyon, grabe gihapon among gugma nag-eres gihapon. Amang ika-21 mansare karon ni Limuel. Taas-taas nagtulin sa among paghinigog mo ay hapit na pod mi muduha ka tuig puhon ini ka November. Naada pa yung mga nangutana parte sa kasal. Maradyo nagkasal. Hapit na, pila lamang ka buwan. Aha ramong pasabton kaya nalagay iban nga naglibog. Kay agaha laging last nga vlog naghilak-hilak ko radto nagligigid ko. Aha ramong tug-anan og unsa gadyoy hinungdan sang paghilak. Kaya nalagay iban nga naghilibog. Nag-uupod sila. Kaya basing kuno lagi kami ni Limuel nagbuwag na ingana agad sang gilakan naman sang na-mention sa last na nga vlog nga nawa ko sang nahuna lutang ko tinagadil guys nga hinungdan nga nung hila ko ikawatan ko og kwarta dako si nga kantidad 40,000 kapin mao to nga naghilak jud ko kay katong kwarta halagi ang tinigom para ang tato ipatawas nagpatrabaho sa among kusina pero sa ano naman ahan lamang giampo sa Ginoo nga ang nagkuha malamdagan tag nga nahuna aho pang giampo nga siya nga nangawat og kwarta lagi di na siya makauna og pangawat pa sa lain ara pang giampo sa Ginoo
nga o nagiinta siya mabutan di na mangawat og utro aka na ba diyang pagpangawat na ba dyan nas 10 commandments dakang sa nang mangawat gajid ka bisag pila pa na kasinte mo imong kawaton dakang sa gihapon na kay nasuwat na sa 10 commandments nga mao nang butanga di ka mangawat mao to dis na agi nahisdot ko naghilak ko kay siyempre dakag gada butong kwartaha 40,000 kapin pero pasalamat ragapon ko sa Ginoo kay kuan ang nabawi ag 25,000 di jud ingon nga gihurot ni jag gasto ag 44,000 salamat ragapon ko sa Ginoo bless gyapon ko okay na ko nakamubuon ako orto arang giampo nga ag nagkuha malamdagan itang nanghuna di na siya mangawat og utro Ginoo na maghukom ni ja basta lamang mong gipahibaw nga mao toy nahitabo mong gipahibaw og kanang unsa ang gihilakan kay des ni agi nang vlog wa ko nagmensyon og unsa ang gihilakan niingan ako nga naay problema nga ning abot og kalit ang kinabuhi ja agaban lagi nagduda abi nila og kanang naay kami bas limoy nagbuwag at mo kag sa among relasyon na limuil kay para dun gihapon ming nagkahinigog maay iras-iras agabong pagbati kasulunan na mi puhon pila na laman kabuan maora to guys ara mong gipahibaw og unsay rason ngano naghilak ko kay bisig mo yung parang uban nga ngano kasi san hilak pa nga na unsa kay isang hilakan murang daghan na po yung masud sa itong nangon na karon ahon na jud gipahibaw nga mao to lagi ikawatan ko og kwarta 40,000 kapin pero ahang nabawi ag 25,000 okay ra salamat sa Ginoo siyempre nagkinahanglan man sa pagkukwarta kay na ako maintenance mahal lang ang maintenance kay kada buwan ba sa makagasto ko og 10,000 kay mahalagang maintenance Ginoo nay maghukom sa nagkuha di na lang magado ko mention og kinsa tong nagkuha ako rin nakahibaw Ginoo og gagaban ng igsuon sa nagkuha Ginoo nay maghukom kay Ginoo man siya maghukom nato kung sa ito mga kasalanan di na lamang ko mention og kinsa siya nga nagkawat sa ang kwarta nga 40,000 kapin Ginoo nay bahala ni siya nganong isang nabuhat na ako res dagay pagkahibaw lagi na nga nawa ag kwarta ninghilak gid ko kay kadtong kwarta na atoy plano para ang tato sa among kusina ang ipaadyon sa bungkig man ag 44,000 mao na nagnana ako nga asa namang dugangan sunod-sunod nga na basig napok ko masalin para sa maintenance mao to nga grabe sang hilak na kay nakaplano naman tong kwartaha ako di man ko ingog maluho magpalit-palit og unsang mga gamit ingana di ganahan gihapon ko nga mahapsay aga mong family house kay simpre naya mga igsuon manguli pagkatapok lagi mi mag-reunion manguli aga mga igsuon gusto ko nga maadyo pa ilang pauli nga na makahigda sila tareng makauli sila bay nga hapsay maong panay pangandoy ni tatay nga agbay lagi matarong jud sa mga to nga grabe ang hilak na nga maraglugas ko kadawat nganong ngana karon nay gikawatan ko ara pang nadawat ang human nakamubon ra pud ko ug usara pag kagabi ino nang hilak ug tangag adlaw ang tana naman ko sa panday ug garang may pila di magasto tanan sa kusina ang ipa-estimate nga mahuman og finishing dadtos karang na among kusina ag abuhan ang mapausab karang di mo ragpugon kay pungtan ko ag aso di mo gawas sa ibabaw adto skill dun mo gawas mo nang item-item mura nagpugon aga mga buhan mauto nga na ko nga kaning kwartaha sunod buwan naman ni kaya asang punuan kay bungkig man ang paabdan og 60,000 kaya arong makaego kaya napabadzay mga kuan pang merinda sa trabahante mauto na ko nga basig din ni kaego ma-short and ako mauto nga wa dun na hagihilabtan nja wa ko magdawom lagi nga kawaton mauto nga grabing hilak ka dyan na kay imbis okay na taga mong kusina mapinising na nga na makabutang ako mahanging kabinet kay nalagi iban nga sigig panamay masakitan ko kay
nga na agad kusina hugawon nga naon mi mao to nga nanikamot kadto ko nga makatigom para mapaadyo na gamong kusina nda sunod pa na pa ko daghang plano magpaarko ba pa ko bisag masakit na ko nanikamot gyapon ko para mahapsa agong family house karang hindo jud kadto tanawon ba wala na magikumbitay nga mga hutay sa gamba ang mao to nga grabe din hilak na maglugas kog dawat kamo kuno og sa inyong sitwasyon magkawatan mo kwarta daghang kwartaha nga katong kwartaha na anay plano nga paras nga na pang finishing sa kusina pang palit og karang nay cabinet ay okay naman agabang lababo na human naman ag karang nay tiles agilam lang pikuwang magpabutang pakurot og cabinet kay butanganan sa mga plato hanay pa na din ipangbutang para ang gusto lagi hapsa agam kusina way pang tungtong diha bisag dunsa unsa kay wa naman diha wala koy mahimo aga lang mga giampo sa kanunay nga malamdagan na ganahan na sa kawatan nga di na siya manghilabot og utro maoro to guys nagpahibawar pud kuninjo kay basin og karang nay malain mo na magduda mo nga agang gilakilakan si Limwil ako'y problema ni Limwil kas ara tong among away nga grabe jud katong pangdas ni Agi nga Mayo na pista anza na hubog siya nawa jud ko naka ujon kay dili ko ganahan og para hubog kay gang mga igsuon laki para hubog man mao na hanggang mabana jeng giingnan nga di ko ganahan og para hubog pero katong time lagi nga natintal siya kay mga parente lagi gipainom anza na sobraan na pud siya mao to nga nag-away mi mao to'y away na mga grabe kaadyo karong tuiga nga kasal na naming Limwil wa gad mi nag-away og kanang nay grabe jud nga na nga hapit na magbuwag wa kasi Limwil bugutan jud sa pagkatawo sagaran jud o magaban mis Limwil ako may maldita si jang biklon da si Limwil laman ug sa pagtan ako inga nasa butang dugon ko di sa mapatulog ang awadyon makatawara maong di magdaka aga mga away kay makatawara man siya ngansa mao to guys kay taas na ni ang istorya kadaghan lagi mga nangutana gusto nila og kahibawon ug sa gihilakan mao to nawadan ko 40,000 kapay nga kwarta ako og kawatan lagi ko di man ko ingag manungo nga na matay pa to ng kawat nga ade ko ingana ug na mawa na mohilak ra ko ang iampo sa Ginoo nga lamdagan taga nanguna diha pa huybis gikawat pagkagabi sa huybis sige gadyo kog ampo di pangado sa Ginoo Lord gadyo ko nga ug kinsa man tong nagkawat Lord hinaot man ta nga isang ibalik tong kwartaha kaya ang kinahanglanon sa mao to gibalik lagi pero di na ko insakto pero salamat kay naagapoy na balik magtigom pa ko og karang may para na pagpatiwas sa kusina bahala na og karang nay sunod na patuig bahala mga anam-anamon bahala na og sunod tuig na pud masukdan sa man nga ako ra may nabilin nga daga pa ba na ginang isuon mga minje naman na naman sa lagi pang buhi nga mga anak sa ako daga pa man di pa ingang dagka kadto gasto pero na ako gastohon pud ganing pagpalit sa ang mga maintenance Ginoo nagtanaw na kaning ang kasing-kasing isa na ning giadyo kay katong nang labak ko sa sapa ang daghan ako kaadyo gilabhan dapay mga habo pilatok habo tulo nakairang panaglubag wa ko gihangat okay man ang lawas paghaman kay bawo gud ko nga kani ang kasing-kasing giadyo na sa Ginoo kay way posible sa Ginoo lagi basta magampo lang mga judta ako nagpasalamat gud ko dako sa Ginoo nga aga bazang kahimtang kuyaw na ni kay severe rheumatic heart disease zagang sa kabal may nadaot na pasalamat ko kay okay gapog ang kahimtang wa ko nang hepeng baskeg ang gikumpara sa uban nga napoy mga severe rheumatic heart disease agi lang kahimtang grabe nang hepeng na nagkaludza nga na pero ako pasalamat ko sa Ginoo kay baskeg ko mura ra gyapon ko og way sakit nang adjang gyampo kanunay nga kaning ang sakit kaning ang severe rheumatic heart disease ug kaning epilepsy isa ning adjuhon kay wa lagi ko dani kinahanglan
Kaya ako gusto kong himsag nga lawas. Gusto pa pud ko nga mutaa sa gang kinabuhi. Hapang giampo nga mohawa lang ang lawas, kay wa ko na nga kinahanglan. Ang gusto himsag nga lawas. Sa maro to guys, kay bawo na mo gansa. Ginoo na bahala sa nagkawat sa ang kwarta. Siya na mo hukom. Magkita-kita na pa ta sunod. Okay na ko. Bye-bye.